So what's up guys? Balik. So what's up guys? Kuha na ta guys, episode 25 and Youth Companion 3. So nakakuha na to karon na to mga OGs. Mga OGs diri sa Lapu-Lapu. With the Bloods. Ice cream yummy. Ice cream good. So ato silang introduce sa tagsa guys. Okay. Start ni kay Jumel. Hi guys, Jumel. What's up again? Yeah. Kwanmel, what's your vital statistics? Man ba ko marom gyapon ni Tiana? Ako, introduce mo ko? Ah. Sige. Marlo guys, Matsunaga. Hello guys, Martin Day Abraya, brother ko ni Marlo. Yeah, it's good to be back. Hello guys, Frally Sanchez. Cousin ko ni Marlo. First, siya na lang first diri no? Oh, siya. Welcome. Welcome, Nice. And kuanday, anyone who wants to sponsor pohon sa atong Upukan na podcast, ganan sila display yung logo at ibutan rin sa ubos. Just DM us or PM us, okay? So, kumusta guys? Murag nakuha na kita sa Baguio rin. Lagi, bagyo pa doon rin. And Kayo kaya init. Amo pa naking Sa to hangin lang to. Hangin ra ba? hangin na rin. unsa yung topic na to ron? Youth Companion 3. So Oh, Palila. mga youth patay. Youth ko tay. Basta ligon makuan pang tuhod, mabawg-bawg pagtarong. Last na nagkita ninyo, ikaw 2 weeks ago ta no? Camping. Forms last week ba? Kuya, last week pod. Last week ko to. Kung naginom ta, kita ra do. Last week to. ako to pista dali. Unsa nananghid ka to or? Oy. Basin medyo trap ba? Youth Companions 3 kay lingaw-lingaw daron di ba? So, topics kay aliens. Tingos. Anything goes. Yeah. Unsa toy nakay pangutan na Jeff una ganan ka? Tuo pa din mo na. Kana rin na pangutan na mo. Tuo pa daw mo no. Sige, ikaw ganan ka muna Jeff. Mutuo, ang pota na guys, mutuo ba mga alien? Para ako mutuo siguro ko kay dako kayong kalibutan nga, di ba? Mo man nilang gingon dako kayong kalibutan nga. Universe gid universe. Buot pa lang na naon kay sa, di ba, namtay nakitaan sa atong telescope na abi ni mo ka ng dot ba niya puros dito mga universe dito day abi ni mo gunsa. So dita kay ngo na kuan nakita ra gitaw diri nya. Kuan pod daghan na sa discovery pod na mga planeta na pwede pod mapuy-an na parehas gid sa Earth, di ba? Pero wala na diri sa tuwa no. Wala na diri sa kuan, maglayo na marag. Ito no. Ito na dito sa layo kayo, dito uslob na pit. Tapas lang. Layo dyan. Layo jud. Ay. Ano sa mga kuan niya, di ba? So ikaw believer ka. Believer ko. Okay, Kamel. Ako no, may pagka-believer ko na kay sa ako lang perspective lang about inanan. Like, kung artist ka, kung sa imong ma-drawing, kana imong ma-imagine. So, kanang mga ni-exist nga mga na-exist nga wala na to ma-imagine pero na-imagine sa uban. Like, light years away man ginang mga nana. Imagine ha nga atoa gani nga 2024 na taron mo pay pag kuha na invento ng mga telescope nga maabot og lagyo. Wata kay ba sa ubang universe ba, galaxies kung kita pag i-eksperimentuhan. Pero nagtan-or na sila na to ba? Ano, mga ants oh. Mga kita may marag kuan lab rats nila ba. So believers ako. believer. Ikaw ya, believer ka or dili? Mapalahi na lang ko. Ako, believer sad ko kay kato sa una pagbata na ni believer matuwa ko niya. Kay wapam to siya nagbinuang. Kaya pag binuang man ako ni idol ni Billy. Pero honestly, mo believe sad ko kay open man ko sa mga butang, open ko nga nailain mga beings sa dili lang sa atong universe, sa uban pa nga napurma ganita sa muda dito sa ila, di ba? So open lang ko sa possibility. Unsa may tanaw ninyo mas gwapo ang alien na to? Di ko musugo to. Ang ila pang ingon mga bati man sa nasilagnaw. Di ba nakasabot? Okay. Ako Kana po dyan sana. marag believers ako kay I'm open to all possibilities ba. Same sa inyo ni Jeff nga Kita siguro ni Kuya. ang universe niya kadako. Di kita kay imagine unsa gina siya kadako. Mas gina sa ano mag-try di gina yung mga Sa libro lagi gimana ra mo lagi. Mo ni because universe. kutob rata sa picture. Oo, pero ito, no? imo kina i-graphs nga kanang
abstract or kana siya nga concept digin ani mo di kita kay di- imagine unsa na Broad kayo. kada ganon ang million Like years sa mo ta ka ng billions of galaxies imo pa na i-count ang sa every galaxy na pa billions of stars samot pa ang planets so mana Ako sad to sa gigwana Mm. kay sa ako lang mga nadunggan kanang maminaw kog mga storya sa uban ba. Mga ambot mga burit raman sad siguro na nila pero nindot gyud ba ba entertain lang sa nato di ba kay mura magyug katuhan mo make sense sad gyud kanang mo na sila lagi nga ang mga pilot sa US nga mga fighter pilots ba nga mo na nga nako nimo sonic boom unsa na kanang Sonic wave. murag nga na ba kanang boom mubuto bito sa kilid nila nya di sila kita pero magnilingi ay sila Mm. ano sila ba niya wala goy mas paspas na nila kasi sila goy mga pinakapaspas unta diri sa earth Sa naimbento lang nga fighter jets, mas paspas gid ko nila ha. Sa kay tibok kuan ba sa ato ang sa earth ba. Oh. Paspas ba ilang gi-invent nga fighter jets nga napay mas paspas 10 times pa gid. kana lagi so tingnan di ko ba nagi something di tanaw ra po na sila ba niya di lang siguro ngano di man sila matagad na to ba ngano di man sila mapakita pero di ba naman to katong area 51 something nga Oh. mao man na di ba daw Mm. pero ngano dili ka na diri sa Pilipinas no Na masangi. nasabiran siguro na sa mga Pinoy no nasasangi ito minasangi kakita ba lo na alien ito ba ya pula taon nagkulit sa Bantay mga mo kakita nga unay mo testify kay maabot mo ng Men in Black pod. Flash itong Kalimutan ba bitaw no dugayon na sila daw pila na may edad na pero ngano naka-imagine sa lagi mo ginana wa ta ba unay mga secret agencies na ba. eyewitness kuto ra mo gyapon hearsay kay wala mo proof Di maka-testify gid. ya ang mga naialam siguro di nila gustong ma-public without knowledge. basin pod So, ila to i-discredit. Ila gito daw to nga, kana siya, kana problema na. basin magpanik sa mga tao no ano ba Really ready ba? di pa katungkad ang minds sa Kaya kung ibutang ka, what if tinuod yun na knowledge ang government, ibutang ka mga superpowered countries. Mm. Kung ilan ang i-open gud sa public, ang foundation mo gud sa mga beliefs sa mga tao, gud, maguba ang gud. Mm. Yung story, tanan yun. Sa ako alam na, di ato man ning opinion gyud diri tanaw na Ikaw lot ba kay experience na mga nga nana day wow manon unidentified wow masad nun sagdi flying lang basta object lang. mga unidentified object ba uso-uso. Ito ka nang- unsa ba? Ungo? Imo masabot, ungo? Nga, submersible object. Now, submersible so unsa man na mga vehicles nga unidentified po, kita nila lang sa dagat. Kasi na lang sa dili sa outer space sa dagat. nagdiri Mm. Di pa binaingon nga. or unidentified person nga naglupad-lupad Ili. malagin lang ito tayo laging nga nga hindi ko na mo survive ang wakwak sa kon ako nang unsa na maputol mananggal o di mako nung walay manananggal sa US kay tugnaw manuto na manananggal Mugahi. pero di ba pagbata na to ako mahadlok ko tinuod mahadlok ko gungo pagbata na ko ato na ko di mahadlok pag nakainom na kog beer Sokol lagi na beer. o kana gid Kanang sokol na ko. kanang sa imong kahubog kay di na makakadaggan di na ako mahadlok Usa rason na nagi panghadlok ra mo na para maminaw ta ba. Maminaw ta nila. Amerikana na to. lagi no ka ng hadlokon para Wala maminaw na may kuan dia. Kung di ka mahadlok, mutuo pa di ka. pero kamo sa una mga storya diri balay pero sa lain nakasuway mo Diri wala. Diri. Saan daw? sa lain na gi may Makarang makaram balay. Bro, meron ko mahadlok. Okay, dito ko na dako gid ba. so murag imong naon mga ako may taga diri gyud No. Jeep jud. kalihuan nga ron Ang experience sa ghost? oh Meron akong experience dito sa dagang experience dito sa balay. Ang latest lang kay katong college na ko nga na maglakaw-lakaw diri. Mugawas ko. Akong tanawon kay di ba ako mahadlok. Ang mukha ko ni mama, ang mukha kong kuya. Nya. Wala sila ibaw. Wala daw lang tao niya. Balik ko sa kwarto, open naman ang door. Yung balik na puro agi. Nya ako na kay basi nagsamok-samok lang niya ako na. Ikatog na lang ako. Pero sure ko nga kita mo good ko. Mabarog ngita di ko kuha. Yan na ba.
Mao sa to experience. Mao lang to ang kanang matuhuan ako nga nahitabo kaya uban kay pagbata man. Kato na hari ka matog nya makikita ka diha maglakaw-lakaw. Or asa? Oh, pero kato nga time kinako sa kwarto. Sorry mo. Nay babae. Babae gid siya nga. Mulakaw siya niya, muhunong siyang tanaw siya nako. Yang ngit-ngit man like it. Dili detailed ang Dili. Faceless ya. Murag niya na. Oh, faceless siya. Faceless ya. Faceless. Nay kuan, nay purma gamay pero dili ko ka kuan nga nakita gyud ko siyang nang. Okay. Ang Ika ka pictures yan now. Exactly mo ito bukin. Lakaw siya ni hunong. Inipadung siya dito sa imong drum set. Mm. So ako kay anak ko ano, babae ba siya na bisita. Gawas ko. Tuyo ko sa balay wala. Nokto ko mama. Puka ko sa kuya. Wala man. Atog ko balik eh. Higda ko balik, tanaw rin ko. Nyagi man balik, talikod ko. Talikod ako. Kabuangan ko. Na nagkinabuang na ko. Ang nagkinabuang na ko, hindi na ko una-una or nailain nga something. So, matawag na lang ko para dilim labad ako. Okay. Wa masad. Wa magyapon ko mabuhat. Wag tamo doon. Di mo kalit lang tog duol mo dun ba? Ka na. Sumpaki. Ikaw siya walog na ko rin. Mo tanaw gid ako no, mo gid mga ungo. Mo mga hadlok na sila nimo kay tanaw nimo mo atras man ka. Pero suway ko no nga nakay makita siya imong duolon. Nasin mo dagan. Kita ka ng video clip nga ng mga iro nga magukon magmotor. Oh, Suway na og nga ikapay gukon. Tinod, mao gina. Suwayan siguro na no. Trip. Kato ni tanan ako nga may video, duolon na nimo. Ang may video, uy. na siguro ghost no sapot ako relative. Pero kanang iyas lang hunted na nga lugar nya ilang ihunt ilang hadlokon ang mga nya palitan na hunted ang lugar nya ilang hadlokon bitaw ang naimo bisita. Di ko kasabutan na kay ngano man. Mao. If ghost ka, pwede rin ka matub sa kasa nga nung anak rumi ka ng balaya. Di ba? Parang territorial sa siguro ni mga ghost na. Oo. So, barong kag bangkong, tanaw ka, di ka na reporter. Di ano ba? Pero basin, akong tanaw kay basin connected sila sa objects. First So, subjects. mga first objects ba? Kado sa gana. Ma-open dito sa tanan niya, posibilisan niya. Diya sila, grabe kay trauma nga na-experience, so muras lang na-trap ra diya. Sabot sa gana. Pero atad basin naminaw diri nga naungo ba niya hadlokon ko ba kay ako ingon ba ka ug ungo ko ako may mga ungo pon ang ungo ba kay bantay mo liho kon ra baso ayo baso tibol flip gyud na Kagay yun rin. Yung mga question ka ba nga, if tangible ako ka na mo face na sila through objects, lapos-lapong bitaw ano mas lapos sa? Yung Lang. makabarog man sila. basin power na nila ba Pero naapoy part na ko, mutuog yan ko. Open readers na rin. bitaw dagan pag dili matungkad sa atong minds no kinsa pa share ko Ako, nakasuway sa gana ka nang natikaw sa nangihi ko niya. Nato si Pinitsit. Adlo kay ko niya. Basi mo nino 150. Nino 150 makikatawag sa 150. Itong kagit. Oh, gana ko ingon gid. Yung nadugay. Tira. 150 gid tinuod. Ato mo kita sa bowl kami to ni Vince. Ay kami to ni Vince o si patawa lagi. Katong niapas mi ba katong nangadto tayo lang katong ilang lola tong nagkaraoke ta. Oh nya. luyo sa luyo Oh, bumi ba? Kayon giko nya nangiko ka diet sa nangit-ngit makito nya namti ka ng dahong kahoy. No, misig nitsit. Tanaw sa nana 150. Nagan di ba dahay git kayo. tinod kay pista man ta mga to pista di man ba Dato dyan sa mutag, basta ko pa niya. Ako pa kita bata mo niya to. kuptan nga to Hindi ka kasukol. di kamo pa do kuptan gagmay kay pa ikaw Mel na kay experience nga na Mel Experience kay nasa katong grade school ko nya usually 12 noon magdudua man mi sa akong classmate nga Central ka, no? Oh, central. Tong kabantay atong sa Minizo namte pine tree dito sa una. asa nga minizo Nang sa atubangan jud ba? Kana na yung mga statwa. Ay, oo. Naam na yung Minizo dito sa una. Natoy time nga nagatbang man ang fire tree o akasya, nagkaroon fire tree wala naman. Tago ko diha. So, wa bitaw ko makit-i sa akong kauban. Ano siya ba nagatubang ngay gid kanang face to face ba. Zero katawa kay bata gud tago-tago. Abi ko diha siguro tong gituyo para di ko mahago pero wa man jud kuno. Pagkaugma na nga grabe nagsakit akong batang ma. Di man gyud nadako man sa ko nga mayras ang lawas basa sa hospital nga ug nay mga kuan hilot-hilot gina mama papa pahilot. Ina ko'y mahilotay taga Guadalupe patay na ron. Ingon siya nabuyagan daw ko. Kay murag pila to ka gabi jud nga
mura ko masapian ba. Tayo. Parang ako lang yun isulti karon. Parang tayo lagi mo grade 6 pa ko ato pero aware ko na mga words nga akong ipangsulti pero dili na ako mahakog istorya tubangan sa kung mga bastos na kaya kuan mo. Nya mo kalmar ko tanga grosaryo ano ba. Kumang ka na nga magdamgo ko nga kuno yung 1 million na Super Mario nga na button nga 1 million ba. Nga akong i-chase ko no. Igtunog na ko sa tiles kay mugawas ang 1 million dito speakers nga kuan sa nigawas balay. Hindi ano. Di kay ka makatuo lagi pero ako murag mo na akong experience nga murag gisulti ra gid no, gisulti ra gid sa albularyo nga balik lang ug asa ka nakasa nga pangay pa sa ilo. Apo after sa dato kay dili man siya ingon nilanat nga grabe ano sakit lang yan ang batang ba. Amo lag nabay ni kapyot sa kong kuan. Pina-shatter no? Pero nangay ko sa ilo after ato. After ato wala na okay na. Murag So, wala experience. unsa man to asam ka nang igsurya to? Sa kahoy. Kahoy sa Central. Fire tree. Okay. Masakit yung ang nasiguro si Kanitsita di Di pero grade school po ko ito eh. So pedopile. Usokin na nila. Oh, bitaw no kay awasad kana pong mga surya sa bukid nga kanang maibog sila babae bakay mga bata sa trabayan lang mga kuan no, maibgan no. Sa mga dungog no, kay bata. Sa moto lang i-disregard lang, di ka moto Di. kay corny na. Ato man to experience. Ako kay wala man sad ay nakakato ding natug ko nga adult na ko ato 21 nga natug ko dito sa kwarto. Pag mata nako kita ko black nga kuan. Silhouette. Oh, silhouette wala gyud di ko kakita sa iyang panit ana pero naay gi black. Mura bitaw katong si One for All. Oh, basta nga na ba? Sa Hero Academia ba? O kanang anak blurred tanan ba? Oh. Nya pag lihok nako kay nakabantay na ko niya, nahimo siyang iring niya, nilayat siya sa bintana. Shift. Oh, ni shift siya. So pag pag himo nag-iring kay pag lusot niya sa bintana kay nakaingon ko nga di man to masigo iring nga dire. Kay gamay man ang bintana niya, dako man siya nga iring. Mura siya kanang jaguar nga bata ba? Nga na ba kay itom. Sumoto ako yung una diri ken syagit ko na ako. Naitaw ana mo dritso. Mo to nihawa siya. Pag ana nako nga dili siya tinuod kay ngano go makalusot siya sa bintana. Pag ana sa akong una na dritso nga basin dito tinuod basin na ako tong una. Pero ngano makunaon na ako ingan na. Nga wa mo koy reason to unaw naging ato gyud. Nya kato panahon na ekor gid usa or na Nakoy ko gato. So mo to pag Di lang ito pangalan. o nya moto ako na maingon na to nga energy sad siguro to sa niya. Nya murag mabalin makuha nimo ba kaya ang mga tao kuha pinang energy sa kuha og energy ba. Ako magunahon na ato after kay mura ko di na secure kuno mura na ko makuya-kuyawan ba. Pero after ato naman sad makaingon gid ko nga either tinuod or hunahuna ra sa tao. Bao lang di po ko ganahan makausab na. Di kay ang kasagaran man na ma-experience sa tao kay di ba kanang urong. Permi na. Wait lang, ilang explanation na di ba kay tungod sa makakapoy baron or unsa? Daw. So kaya mo ko ana. Ikaw? Ako So unsa may kuan na niya? Unsa may kanang tinuod? ako experience ana. Kadaghan gyud sa una. Kanang matug ka nya. Makamata na ka kanang conscious. Matug ka nya conscious na ka ba? Nya murag gig Sam na half awake lang ana. murag open na gid imong mata. As in Conscious open na ka. na. Conscious na ka sa imong surroundings. Kaso lang sigon saan mo barog gahi kinuldigin mo barog ng lawas. Panagsa na kay makita nga murag shadow or silhouette nga nagunit nimo or nagtungtong nimo. Kaysa kuha kay mura mag half awake lang kanang digid fully open ko ano. So na pag first few o pag first second third na nitabo ko kuya adlo kay ko. Di ko ganahan matug balik to. Sige siya murag okay naman. Pero kadugayan ana ko nga makabangon na kam kalipat ta taon. murag manad na ba di ba? Nga kuan ra lagi ni. Mahuman ra ni. Pero ang akong kakuyawan kay kana bitong mataga ka nya murag give over na ka sa gidamgo nya makamata ka. Pag ingon sa uban na ba nga dapat di man ka magpag-game over ana didto kay mura makag di na ka mata na. Ano ko dili mao na akong way out. Nga wala Di ka maabot sa game over. Mas yun saon. makamata na ka. Oo, Ito. Dagang plot twist ang namgo. Nag-research ko na unsa gini siya sleep paralysis may tawag na na. Kuan murag defense mechanism lang na sa imong body nga para dili nimo i-act out imong damgo. Kay murag di ka mo sleepwalk ana ba?
Duwam nakatasi di ba sleep paralysis o If itong ni una lucid na dreams. if ni mata na mo na una, Mm. ay mo ang lawas wala pa ni mata. Mm. Abot lang kadungog baka nang ni experiment anang nana nga i-take note niya. Na may Magda siya pen o notebook nga sa ako detail nabasahan niya na ang to, kuwan. kay na di mga studies na mga brainwaves mo ilang kuan pero mo lagi. Di Ako- sila ka hatag og kanang accurate conclusion ba kung sa gina. Pagbata sa dod ako kay mag-sleepwalk ako. Kanang Ano ba? kanang mata na ko, suko ko sa mama nganong na ako dere. Sino? Sanding na ko sa pultahan. Suki di ko Yo mga sa ano. storyan na lang ka nga mo na imong gibuhat. Dili ka lang aware. ko nilalabtan ko no kay Pero dili ka aware nga bangon ka. oh, di nabot ko ka aware. dito. Wata kay bawon sa turas sa kadlawon ba to ana ba? Gidaan ako asa baron. Gidaan ka Nana na ko sitay. sa pultahan ana. Oh, da na sa pultahan. Kung anong gidam ko nga natog pa man ko na ikar ni bangon diha. Ana ba? Di man sila makuyawan sa mod ako. Di wala na sa ko. Sila mo dapat makuyawan kay Okay, wala asa ka ko malay. dadon. Oo. Eh basig tan-aw nila nga aware sad ko sa akong gibuhat ba. Pero kuan pa to, bata pa ko to. So pag abot na ko high school wala naman to. Mm. Kana lang, kanang sleep paralysis. Ano, damgo-damgohon ba? Pero kuan lagi ka naman, kana in terms ka nang magdamgo ka nga di ka kadagan paspas ya. Ako naon ba? Ati ka kusog na ko mudagan sa tinuod. Mao gani. Iksukmag nimo hinay kay mo. Di ka na kasuway jud ko anong actually duha ra ko kasuway og sleep paralysis kanang urom niya. First jud is worst. Diri ko natulog. Ari ka ni. Kay magtanam kog TV. Tulog ko niya. Tanaw ko. Kita jud ko na nilakaw sa gawas. Kita jud ko ungo siya. Ungo siya. Ano ko wala na kiniagi ra. Asa nga ungo? Monster or Um, kanang tao siya. Most Ya, scary kayo yung nang kanang dagag sa mud nga kanang murag murag ka tumukuan sa tibo. sa kanang movies ina na yung naong ba. Yagi siya wala ra ko. Human ako, di mo kalihok eh. Ang style ako kay nimo tingog sa gawas or unsa. sing kawatar na to. Oh, ina na ba mugawas bi ako. Ako bi una gid mo kuha nila mugawas kay di bi ako madlo. Wala ra ko titim ko kabarog. Sunod na ko tanaw na siya dra. Tanaw na siya nako. Anak ko la. Nakasuod na lagi ni. Ya, try ko barog di gapon. Sunod nagbarog na siya sa katubangan. Ya ako kay ako na grabe di ko kalihok. Ano ya, nagsige na ko workout to ko. Kusgan gi kustanan ngano di ko kalihok. Ya ako matingog ra kay ana ra. Ngana yan na tinod. Lah, unsa naman ni? Hanto gituok bitaw ko. Gituok. Pagtuok na to. Nakamata bitaw pagtanan ako kahit pareho gyud ang setting. Kani gyud, kani tanan. Nako na. Ano ko wala. Umuni urom to dagan ni ko mama. Giurom ko. Siya nga naman ako sing experience. Tabi siya urom na to. Tutog ko balik. Akin dugay ko nakatug. Dili man daw ka nakabasa naman ko daan na nakadaganan na may tabo sa mga friends. Nakabasa man ko nga dili ka dapat matug Dayon dayon. no. Dapat i-disrupt nimo imong energy. lawas o energy nimo. Kay na may instances nga giurom ka niya matug ka diretso kang balik. Matug kayan. Wala. Ako yung ana kay sige ko sagit. Naman diri sa Marvin nag-computer. Iya kong gisod. Nya kasira man akong pinana nakadungog siya. So iya kong giabli, iya kong gipukaw. So okay ra ka. Tug mo ko dayon after mga 2 minutes. Mura kag gunahon na pero duka man jud gistanan. Tug balik tiwas bitaw na. Ibalik. Balik na kun nagahak na. Pagtog nimo nagdaon ta kag weapon. Sundang no. Lagi para makasukol na Tog mo. ko be, bawas ko be. Kusog sa kay ko ng continuous dreams kanang tiwason man. Dado no Bisag- homies ba? bisag- Di ba na lucid dreams? Makontrol nimo? Bisag dili same day no? Kanang like sa Matiwas ang next sunod one, na ano ba? no? Kanang murag na sequel imong damgo ba? Kuman na murag Ah, deja nasa vu na. ba? Pero ako agi pero siguro ka Frali nga. Igmata na ko karon like example gi ko. 90% sa ko dreams so na kay ungo man kay labi to sa lili diri. Ungo sa pusok niya. Igmata na ko barog ko minom tubig. Igigda na ko kung ganahan ko sa akong damgo kanang positive ang padulungan. Tiwason jud ako. Tiwas. Pag na ako daan igtog na ko. Tiwas ang damgo. Tinod. Ya kontrolado na nako tungod na sa kadaghanan ako damgo nga kanang Inana ungo. ko karon. Bisa masin ka ng bati nga damgo. Tiwason ni mo. Borderline nightmare na. Ganahan ko tiwason. Ah. Tikibaw mo ko nga Di Kaya tug naraman ko na sa tug. pilay ko kasi Makamatangin ko kanang ba? damgo na ko nga na killer or monster or kanang criminal nga kana bitaw alanganin na kay ka ba? Maka-realize ko nga damgo matay ko diri sa damgo kay
nawang ko another life. Wala ba? Mahal lagi. So ay ka kaila kasi mo gulot. Kaya po, nakahilak ko sa tinuod po. Nagpanto na. It's either good or bad imong damgo. Sa climax, di na matiwas. Oh, di Makamatay ka. It's either matay ka, makamata ka before ka matay, or nindot kayo before tumay tabuang nindot kayo makamatay ka. Hindi siya matiwas ba? Labi na magdamgo kag kwarta nga, imong gikutan ni mata. Yung ginawa. Oh, man. Tayo eh. Padung na dato palit og Lamborghini ba. Pero ko ano eh, maanad lagi po no. Pero ako sa ngitanaw ba ni, mura ko ni tanaw sa layo ba nga nindot murag naman siya part nga pagka nindot. Ako nang ba kay. Na siya part nga pagka nindot kay murag sa imo pagkatog na kay life ba. Di ba? Nindot talaga buhaton ni kanang na kay dream journal ba. Kada mata ni mo suwat oh. Murag duhoy mong life sa mata o sa tug ano ba. Every day Ito, no? Kay nindot. Uy mo na bataw-taro ni kagabi kalimot ka unsa Limot. Ito. Kung yan na, 95% or 99% sa itong dreams kay makalimtan na to. Sa isa ka sleep session sa tao, daghan gyud siya dreams usod. Murag ang last two ra may mainumduman niya. Na strict. So mag-break sa ta guys. Let's continue the topic later. Goods. Round 2. Let's go. So, unsa to last itong istoryan? Kuan to. About to sa atong Sleep damgo. paralysis. Sleep paralysis, damgo. So karon, something related is zombies. Interesting. Wala mo ni send sa Ethereum nga kuan. Nga question ba nga kanang lingaw ba? So ato-ato asa ning mga question. Pero og na mo makita mo ni nga podcast puhon, ganahan mo na i-question. Para sa Youth Companions nga sunod nga episode. Isend ninyo. So zombies. Unsay buhaton ninyo una kung ma-zombie apocalypse? Kasi ganahan mo na. Okay, go. If ever mag-zombie apocalypse, first na kubaton is barricade ang balay. Or kung asa ko, or mangitag safe space, mao ginauna. During outbreak pa lang. Kanang ikay tabog yun. Tabo dito. Kung asa ka, mangitag yung safe space. Yeah, barricade yung kadritso. Kasi gato pa ka magsig kural-kural og ganay mga zombie. Safety first man, para dito bakan. Yeah. Yeah, mo na, barricade ako ha. Goods. Agree po ko ito. Ikaw kaya? I-secure gina ko ang importante ng mga tao. So, mama, igsoon, pamilya. Ya, ngita ikag kanang kasaligan nimo ba nga mulaban sa gini mo kay dibi zombies sa imong kontra. Pareha sa kanang mga shows, di ba? Ihay na survival na mga unayay na mga tao. In the long run, dili na mga zombies kadlukan gud. Yeah. If nara ka sa secured nga area, kuya kami mo katong mga tao nga imong kasaligan, magplano na rin kung kuan sa mga agianan, gawas. Kailangan biyag supplies. Come guys. Ako crush mo ka ng plano ni kay Prali pero kung punan gamay kay makita to ko ganang di ba kay supply bitaw kay kailangan ginato labi na mga pagkaon nya kuan pod kanang mga tuwa bitong mga agianan kay pwede ra ta maghimo underground di ba hindot pero hassle siya pero kay kuan man kanang pang long run man kay apocalypse ya murag long term plan imo nagisundan na daan ito good sa ako pod same pod ni Kuya Frali safety ang family mga close nga kuan ma relatives man kanang makaya lang pod di man sa nimo makuha tanan gyud unya di man ta para ng mga milyonaryo na bunker no sa tuwa sa amo ang side compound man amo kana contain makasuod gawas pero may gate mo na coral secured gamay ang amo na kay kami mga napasa prime siguro mga bata-bata pa kami na siguro frontliners sana yep in a long run mo na pahuwasa sa outbreak niya mo decay ginaog unsa lang nga zombie island tong sa World War Z magimo sila guli lang ba World War Z kanang buta blayog kay ang tao kanang inay kay mudagan way hangin
Ikaw mag-zombie kusog pang dagan ni mo. Kusog pang dagan. Prime pa nimo niya. Ang zombie mas prime pa nimo. Human ka na zombie. Pildi na lang tanaan. Prime time to ba? Prime time to. Kuno ka. Abuse day. Gilayat ta ng helicopter eh. Pero wala ang problema gid. Naa na gid ang zombie apocalypse. Kana gid tubig. Wag na una gid. Ma-contain no mga Asa ka kanang fresh water gid nga safe imnon no. Kana. Sa Walking Dead gibong sila ang tubig kay like baho. Pagtanaw na stabay na zombie. kana mo gid na. Maski pag wala virus sa zombie, matay lang sa kaga. Molera. Oo. So ang ako asad kay katong mangita gid og una bisag usa at least usa lang kakuyog. Oo, kinsay kauban nga palitan diris balay ba kay importante puli-puli gyud tug. Kay di man na pwede nga ikaw ra usa nya matug ka wa gi-over ka. So kailangan na kakuyog. Pero Oo, mas at least mayo yung daghan. Oo. if naamoy mugawas body system gid Ah. na yun. Ma-allocate sa dang task ba, mas maka-function gid mo ba. And kuan dayon, mutago dayon og di ba katong nasuryan na to ni Edgar kay mutago og grocery store ana. Dito sa Oh, akong tanaw gyud ang pinakasakto, dili ingon siya yung pinakasakto pero ang akong nanaunan is port. Kay pwede isla ba ang Pilipinas, di ba? So pwede ta makahawa-hawa dayon if wala chance sa Cebu mag adto. Yeah, if ganapon ta mo stay kay na magid mga container nga natambay dia. So party every day. Asa man ang mga container. High school lang mo. Nag-story namin ang Darius. Shout out Darius. Yeah. Nagplano namin ana nga, Dar, if na zombie apocalypse ba? Adto na tayo SM abot ha. Eh sa una. Pero dagan nakagisim. Ang SM sa una kay napa man ay kuan. Kanang gun shop. Oo. Pwede na kita dito. High school Bitaw. mi ato. Pero kato yung muhalot sa port lot, mo ta kay ba ang suits container mo na itong outbreak sa zombies ba? It was like surprise. kabantay ka ng Salitang Happiness sa Korean to siya nung sa Netflix ba. Wala sa. Dungog na. Dito lagi contaminate kanang gidetentan ng mga murag nag-unang nga mga zombie ba. Pero kuan sila kanang dili sila mulihok og ngit-ngit. Matong Ayo. ilang episode kuan og container ngit-ngit ra ba. Para ninyo unsa magi tinuod nga mazumbi? Like unsa nga salida ang pinakaduol og zombie nga tinuod? Ug naa magani. Okay. Okay din na. Tubusan, Kung tuan siguro, Pas tong rin tubusan. diba? Kanang biological warhead lay storya ano ba? Gikan ba to mananapod ang sa tubusan. Basin. kay kung atong sudlan sa science explanation, sige, ibutan ta possible lang ma-zombie. Possible. Imo ra mo na i-wait out og modike lang ilang lawas. Waton. Oh, mga pod lang. Mawagtang, madugta na lang muscles. Di mo lang kabarog. Di na kabarog. Muscles sabi naggunit sa buko. Ano? Di ba? Di ba buhat unanaon sad ang usaman sa kwan, di ba? Makahimo og kanang zombie karon kay murag feel ako murag drugs mo siguro. Murag mo drugs no. Kay daghan na kay kog nakitaan bitaw na nangitabo bitaw sa Amerika na Ay, kaya oo ko nang murag nabuang tungod sa drugs ba. Pero kanang molds ba na trek? Kato salida ba? Fungus no? Nga katong Katong mo The Last of Us nga fungus so dili fungus. maski nagkaroon namang gifungus. Na. Katong- katong mo animate og mga Sa to nga man insekto gani di ba? Siya man nagkontrol ato. wanay utok, wanay pero iyang mapalihok. So unsa may pinakatanaw ninyo nga safe aside sa grocery, port, sa pamilain nga matanaw ninyo nga safe gid siya. Island siguro. Island. Kay kuan baka free na baka spot tanan nanay kay pagkaon igora ka manginas baron or mga isda. Ang problema nimo is ang kanan na lang mga musunod no. Kaya na mo gini masuya ri. Para na pulot o sa pinaka-safe nga pan persukan. Na pina-walking dead sila gigapon. Nakoy na kita nabasahan ba to nga if inana kay nga sitwasyon to be safe always on the move di ka. Di ka mo stay sa kalugar. Basta survival na. Oh, anything survival is kuan man, moving man, on the move man. Pero dili pod pasabot nga everyday ka mo move like if napakay resources diha try to kuan lang sa nya. If imong sunod nga destination is need kag 1 week maglakaw dapat magbound sa gid kag mga at least 5 days. At least ba kay para the next 2 days kay mura bitaw ko na kay hunger nga dapat makakita na kog sunod nga kuan kay duha kadlaw na ko ikaon ana ba. Imo sa naton sa tansyaon gisa 1 week imong biyahianan, yung imong da nga karaon kay pang sa kadlaw na lang wala na, zero na ka, di na kakita, di na ka kasunod. Mas mayo sa siguro bukid di ka.
Kana pod. Disputan mo kailangan dili kayo crowded ba. Lagi mo lang nigag armor day nga para atong Colossal Warriors ba. Enclosed tanan ba way flash makita gani. Panday ba panday. Katurang mata ra makita ba may go just pa na. Kato sa World War Z. Gibuhat Ang niya. iya magazine man to. Butangan ni mo magazine diri. Di lang ka Left mapaka and sa right. imong kanang pagsagang-sagang. Ang Ah. kanang kuan siya, ibutang mo siya sa mga sheen nimo diri sa mga parts nga dili bitaw malihok. So, ang protection nimo kanir ba gid. Kani gid protektahan niya. Pwede ka mag-gloves para iwas ka sa paak. Nya, Yo kay mo kamot mura ba kamot ug kani. Apil diri. Kilid ba? Kadi ka madungog diya, sigag tabi niya di ka dumaro. Iswa Ali ba? Ato so dito. Atay welcome ang newest zombie guys. Yeah, so kita man Joey Zombie. Tiwa sa kanila. Nako i-add sa katong sulti ni Kuya nga. Tinuod to nga magagad sa muscle lang kung mazumbi ka, mo deteriorate gud ang muscle. Pero ang first gid mo deteriorate na ang mata. Kay water-based man ang mata. Okay. Butang nimo 1 month, 2 months, 3 months. Di na gid na mo dry out nga mata, di na nakita ang zombie. Mo na ang realistic gid nga zombie nga salida kana gyud di kita ang zombie. Pandungog niya gamay ra siguro panimot, pandungog gid mostly. Kung nay mulihok, mo react sila. Di na gid na sila kita kay samot wa sila kaunay. Wala sila water supply. Mo crack ilang mata, wala. Di wa gid na makita. Makaon magini na makita na gamay pero kung hanap bulhog gina na ba. Maabda tong sa World War Z nga what vision. Ang kuya lang if ang zombie ba makakaon kay mo regenerate. Na Wa pa-zombie lang koy. kaya kaon og tao ba kay full heal, full regen. Kanang makahunaw na nga zombie ba? Para sa kuan sa Ay zombie. I Am Legend. Katong nay leader nga Dim to ingon zombie. ang Mutant man to sila. pero zombie gyapon ang hog niya nga kategory. Napocalypse Kana ba? man to. Kanang logical nga zombie ba? Kayo. Mga blipultahan, mga manugo, mulid, Mga bold na lagi. tactics, lisuda. So kados aman considered nga zombie. Kung walay heartbeat asan. Undead na Sa siya. mamaak na. Kaya kung katong nas I Am Legend ito zombie unsa man? I think ang Ano di mo sa tawag zombie? Kaya nas like heartbeat na siguro. para nako kay considered ka zombie kung ang kuha na ka, Namatay. rabid na ka niya. Ang source nimo is food is tao. Kana lang, dili na ka think straight. Flash ba? Ang Sarili Ah. na undead. priority gid nimo is ang instinct nimo nga mukaon og mo spread sa virus mao magina sa virus ang main man kuan sa virus is to spread man gid niya mao magina virus mo Mangita maglaing host. mangitag laing host ang virus mo na mangamong ba mao gina kaon mo na nila Kana mo aggressive. consider para nako nga More zombie humanity ba? Spread out yung alam. Hana na lang nakatuna na eh. Seminar sila, nagkanabig learn mo. No? So final question. Asa man ta mag-regroup ana? Lapo-lapo lang daan una. Kakuha na ka nga ma-contain nimo. Tulo ka bridge na karon pwede na yung patumba na yung tanan tulo ka bridge. Wa may manglangoy nga zombie siguro. Wala gid dito na. Pero gamay kayang lapula pero sa base niyo mga answer ganiya is nalipay ko nga walay nalipay ninyo nga buno na. Kay bawo mo ang kanang mga tao nga moingon nga ma-excite sila og zombie apocalypse. Kay bawo bitan tanan nga mao na yung una mga matay gyud. dako lang una ba Dako na bitaw. Kay once capable panglitan ikaw, capable ka of surviving for yourself. Di mo gud ka magara-gara nga survive ko ani. Di ang imo yung priority is to save other people. Duol nimo. Di ba? Wala di magara-gara na to. Mato nalipay ko nga sakto gid wagid. wala buhay ni sagol nga laban Uy, buto. Bahala rin. Ay. Buno na niya. kanang zombie apocalypse kay kanang this is the day I've been waiting for Alam mo nga ba? Mang kasagaran pa dyan mo nga na. Kikibaw ta ka na mga hiligig duwag, mga computer. Kay mag-abis lang nga na kasayon. ba nga madagma ram kay ka ngit-ngit lima ka na Malambag way kontra. Kalay nga na ba? Oh. Pare-pare nang tulo man nakabutang ako na ibawa na nga kanang mag-abis sila sayon ra pero di number one is kanang physical activity or kanang mga basket, boxing, o kanang mga ana. Mag-abis sila sayon ra pero sila na dito lisod. So ma-shock sila, di day sayon day. So another one kay unsa ganitong ikaduha. Basta ang usapod is kanang mukhang babay like
Manguyab kag babae na magabin lang sayon ra nga makakuha kag babae dayon ana nya. Diskarte din lag babae is di tagdon. Yon sa kita yung katulo ha nga lisod business. Mato lisod po ang business o pangwarta nga magabi ang mga tao nga sayon ra nya actually lisod day. So anyway, nay nagsilpo ninyo da basin na ni chat sa Trion ug unsay question nila. Okay, or anything nga mahunahunaan ninyo, nice question. Manatag alien, manatag zombie, manatag ungo. Ito na sila kung nag-live ka. Murag ginod garo i-topic nitong kuan kanang mga theory ganan mga theory. Theory sa unsa man? Mga conspiracy. Conspiracy theory bitaw no? Okay. Wildest conspiracy theory nga inyo nadunggan. Nga tanaw ninyo mo make sense but conspiracy theory gyapon siya. Kanang kuan karon karong kang PDD karon sa inyong kuan na inyong ganahan bita kay kumusturya na sa una no. For the sake of kuan ba kanang para lang makamata ang mga tao ba nga ilang laro sa taas o kay gibinuangan ra gid nila mga tao tanan tao sa entertainment nga industry kinadi nila hugaw nga gipang duway nga ana ba. Kita po din taon nga ubos ra ta sa Matrix. Nadasa gid ang tanan. Pero di ko ganahan ta mo prolong or mura gud kag masubmerge maganahan ka ba? Di ba? Pareha nang sa Facebook mag-scroll ta. Kay kabantay mo nga bisag ako ang kibaw ko nga kanang self-conscious kay ko kay madama gani ko. Kanang main ganyo gid ko ba? Samot na kani mga tao nga wala Ganang TikTok. Kana samot na. Musud kag TikTok di na ka pabarugon. Di ka na scroll. After kag tulo ka oras mo ati wa pun di ko kaon. Di ko nakauras ni agi. Malingaw. Mas kino kay tanahon ba no? Ang ilang target ang imo mang ganahan. Ang algorithm gid nila dakpon ni ba? Kate. Sa mga kuan mo. Conspiracy theories. Kunya na ko, nagron na pud kanang Bitaw. Laom man gud yung mga conspiracy theories gid. Kanang COVID. Hugaw. COVID. COVID. Sige. What do you think about COVID? sa man mo to matong gikan kita sa kuan sa bat. Bat? Abag ako nang sa di na tinuod. Before pa ang COVID-19, ano may COVID? Gisalida naman ganito. Tawag lang siya COVID-19. Kaya bago mo siyang strain niya, nigawas pag 2019. Kanang SARS day, COVID mo ng SARS. Nya kadugay na tong SARS. Kanaging kasagaran ka ng mga common colds na to, common flu. Naroon mo ganay COVID ang uban na. Walang anli og Pero ako'y nabasahan sa zone na nga nayuban strain sa COVID nga gikan gid sa Check. kanana. Check. pero mishandled ni gid siguro globally. Ang daghan gid namatay. Di ba tanaw ninyo kay mas daghan tinuod ang namatay sa pag-injection kaysa wala pa injection? Sa vaccines? Dili ko kapasangil sa vaccine. So. Di mo ko pa sa vaccine. Actually, gamay ra kayo ang percentage. Lower than 1%, 0 point something ra ang death rate sa vaccine. Yeah, most likely kay na underlying conditions. Like complications daan. Sige, padayon. Kuan, ang ako magong tanaw ato pagsugod makuyawan ta kaya di ba kay baka katong sa mga sa China, nakatong mangdagan nga mura nag mga zombie. Makuyawan ka. Una gid di ba kitang tanan una na tong hunahon ni sa to myself. Tubaga to ba? Nuktok. Sugat daw siya. Nana ka sa Sulunon? Ano na siya dito? Siya na. Ya pa lingkura siya dito sa ipadol na niya. Di sa Binson? Zombie. Nasa this skin na. So tiwasta ang katong di ba makunaw naman ta nang iniguna nga atong una kag galingon. Ako sa dito gihuna nga og maigo ko ning zombie, og maigo ko ning COVID. Unya di ko ka survive. Hurot tanang tao. Paano ba tao? Prime age beta na to. Nabitas nga mao na tong healthiest healthiest nga ages ba. So makaingon gid kag og ako healthy karon patay gyapon ko unsa lang katong mga week. wala mga gana ba, di ba? Pero tanaw nako, mo survive kay baman mo ba di ba nga ang babae is much more 15% higher sila og kuan kanang immune system kumpara sa laki. So mo survive sila pero if ever magani sila na mahibil ng mga babae maglisod sa sila survive. Di ba? Kinigil lang manpower. Kanina sa gid ng power. So mo na to akong thoughts na ako mga nauna na. Lanlay man kamo unsa on la pag survive. Masurvive man sa gina sila. Di lang sure lang ko dili. Mo-adapt man gid ang tao. Mo-adapt man gina. Dili lang pareha ka dugay yon if
Nay mga Oo, laki, oo. nay mga laki oh. Patay, sunong tag-zombie lagi. Sud. Naso natay bisita nga zombie. Natin bisita. Zombie Sunong na tag-zombie. Diretso ka. Hello. So, kani mag-share ta ni. Terms World War Z. ilahan ang duha. Ani ka sanay. Saka Saka lang. Nanagay zombie nga mo testify. Zombie. Tao na, naging zombie pa, naging tao ulit. So, ang among gistoryahan ron is COVID. Dun sa ito, si mga to, tinuod ba? Akong thoughts sa to. Boto sirong kung inom ato. Mo na ko kamadotlan. Na dito ay mong ang immunity na dito. Simpog at to compound. Sagasa lang. Inom, usa ka baso. Buhi man. Bisan man gani ang katong na-positive. Gitagayan pa na mo. Makamin na nga sa. Masad niya ako mapag-hit sa COVID. Inanasad ko. Yeah, confident ba ko kay peak man ko sa akong health. Yeah, katulob ako na COVID. Ako ang wala rin ko hadlok sige kog lakaw kami. Abot mi kapila inom. Ako lang hadlokan kay basin nagkere ako sa virus niya matakdan ng pamilya. Si Lola, hinana. Sige mas lag remind mo tong di kay ko dili mo may modol. Dili may modol ni Lola. Yeah. Siguro kita okay ra ang weak link ba? Sa to Link sa pamilya ba mamo. Kay ako mismo murag waminaw na ko na positive man gid ko. Ana biya sila nga wa kay panlasa na nya bugat lawas kato sipon ubo mag-abot lang kaso. Yo katon nga time kay murag paminaw na ko positive gid ko kay tanan sintomas na ako. Pero salig mo kusong kog lingon nga di ko di ingon nga di nadutlan go pero makaya sa kong lawas ang kuya og katong di makaya la mo ko mga apilan na ba So, tanaw ninyo, gamit ang face mask or di? na siya gamit gamay ma-minimize lang ang kuan guro spread So, Okay, ma-prolong ma-enclose lang. man. Gamit ang face mask in the sense nga dili ka ganahan mo dulog tao. Dili ka ganahan mo storya og tao sa dool. Inana pero kung ang viral nga kuan kay airborne man mapasa man gyapon nimo. Pero kuan na ba at least conscious sa mga tao nag face mask ta dito mo paduol ka na lang gamit mo. Sabi na mo ingon ka nga, gamit ang face mask sa mga nangawat, mga kawatan. Hindi sila makita. Gamit ka yung face mask sa mga pangit. Labaw. No, kanang Permi lang ka mailay. Kanan mo, no? Si Kyle, shout out Kyle. Kaya ito nang-apply naman, call center may atong time man, nang-apply. Ano kayo? Gapa kayo, gapa, legit. Pag interview sa mong kilid, pag hubo sumas, tinanaway, doko lang. Maganda nga. Tinanaway mo, kibaw na kung si kinaunan mo. It's a prank! Yeah, about sa vaccines. Ang ako sang masulti about sa vaccine is para nako ang design mo sa vaccine is Sabi ay ang virus daan sa vaccine. gire-program ang vaccine nga naa siya COVID gamay para mo boost sa immune system na to. Which is pag vaccine ako, naka-realize ko nga tinuod gyud kay pag hit katulong ko na COVID, pag hit sa vaccine ako, grabe jud kayo ang ako paminaw kanang bitang hilanat nga mura nakagmamatay. Ilan naman sa dako Pero, og hunaw-hunaw nimo if nahit na kag COVID katulo nya, may go pa jud kag vaccine, mura nag-less na ang effect sa vaccine nya. Naanad naman nimong lawas ato. Ang vaccine kay direct man sa lawas. Turok man siya, diretso man siya. Dili man siya. Wala ni process ba Kay- kanang diretso? Ang Dili siya, masuklan man airborne gud ba nimo ano? or kanang gamay ra siguro strand sa virus imong makuha kung face to face. Bitaw. Ang virus kay diretso man Tanan, siya. murag haom gid Dili diretso sa ba. bloodstream ba. Tinaw. Grabe, akong chills. Sus akong hilanat. Pag kuha ako sa virus after 24 hours, sa vaccine after 24 hours, mura jud ko grabe ma-appeal ko sa mga tao nga mamatay sa vaccine. Pfizer to yung mga terms. Moderna. Moderna. Matong nakana ko nga grabe sa akong experience sa vaccine. Samot na ang mga weak na tao. Ang balita ato kay mga aged man, Mao guro tong tiguang man, lagi no? mga nangamatay. Mga matay gid, mga teachers, mga kaila, yung mga sakitong daan yung mga tiguang hilantan grabe niya, madayunan. Ikaw so nagpa-kuan ka, nagpa-vaccine ka. Umo. Pero mura na magbuha. Mura ako. Anti-rabies siguro. Grabe! Zombie may natin ni Mudutlan. Basi kang tayo titanos mo. Anda naman ta. So, akong ginawa na to. Mahuman ni, after 3 days, inom na sad. Mahal-mahal. Repetitive no na ito na, di ba?
Mao lagi ta to, mo na miss kan di pa ta business mind sa una ba. Pag COVID ba nga nakuha di ang natog Oo. Napa jud mi tindahan ato. Kumuno. Dako kay ginansya ang problema. Kung di ba mahurot sa nimo. Ang problema Kita to may kay mo unay. kami may nangunay. Sa ako sa lot ang vaccine is mana makapaboost niya murag experimental sa niya gawas na nasa mga tao nga wagid ni take sa vaccine nga survive jud. Bye. Usa sa kuan rason siguro gahigo. Ang usa pod kay walay knowledge about ano ba. Kanang Napoy di gid kuan sila siguro mosalig ba. nahadlok sa Check. Okay na. Ari na ko. Ayaw ko po ito ka ng mga metal. Required siya sa trabahoan nga dapat nagpa-vaccine ka before ka makabalik sa office. Nga na lagi. Yeah. Alangan magdito man trabaho nga namatay pamilya. Sa mga namatay- pandemic. So, lipay galing kita mga work at home ato ni trabaho. So, mo to nagpa-vaccine na lang gid ko. Pero wala ko hadlok, wala ko doubt sa vaccine. Pero nagpa-vaccine na lang ko para ma-safe and sound ang mga hunahuna sa palibot nako. Pag sa trabaho. Same. Bahala ako bisag ako na to ba kay kanang usa ko sa makuan kanang labrat. Okay. Ana magito. Wala. Oh, murag hinay mo gid ba bisan pag labag sa kong loob niya nakakita na kung nay mga na inikuan sila ni sa try sila niya. Okay pud sila. Ana ko okay sige go na lang. But dapat wa na lang gid dato. Ako mama mo tig-inject. Ako kanang Oo. tigtabang sa padong magpa-vaccine. Ako dim ta ko pa bakuna sa una pod. Pero mao lagi need sa trabaho kay di ba gikuan man tong sa atong trabahoan. Mauna ang worst na part sa COVID. Ang i-require sa trabaho ang na-vaccine. Daghan kay nga tangog trabaho kay wala to Kay vaccine. waong. Luoy ba? Mga nahadlok ba? Ito mga nahadlok ang mababaksin. Pug sanay nahug mong gud siya, pug sanay. Sanay gid. Kinahanglan ka magpa-vaccine para makabalik kag trabaho. Basta tong mga manglarga kinahanglan. Lalo, Ang ma-check. pag-abroad. Yeah, ang samok pagidaan na kay overseas ka, muli ka, mularga ka. Swab Kaya test. kada port kay magkuan ka, 2 weeks Oh, ka. swab. Swab, Swab. 2 weeks Swabbing. ka nga Quarantine. quarantine. So, hotel, rooms. Samo kay ba ang panginabuhi sa tao ba? Imagine na imuhang palitan kapila ka mo agi og port o countries nga imong live 30 days. Nga kada country 5 days. Kay ma-quarantine 2 days. So imagine na abot nimo 10 days na lang nga balik din. Unsay 2 days way quarantine 2 days Wala on noy. Nag-international 1 week. 2 1 week. 2 weeks niya na 1 week. Sa Siman, 2 weeks una niya na 1 Di mo week. ubos og 1 week Yeah, sa nahugog una. 3 days. Ba, ang gitawag ito international quarantine. Ay, Check, check. Niya adto maglaing nasod para lay quarantine. Ora to. So bati ba? Nya lesson learned nya katukuan to. Patanaw na ko is tripping power gito sa mga nastaas ba. Nga suwayan gid nila sa kuto bilang power. pharmaceuticals gid. Kana. Nya kado Nakuan gid ang population nato eh. ngayon na ba mo ato katong usa ang Netflix ano sa kanang pag kuan ba? Ni funds. Dili. Usa sa kanang kupot kay sa The Matrix ba. Amot kita ba to tong sa Facebook nga sikat kay nga kabuangan sa mga tao nga si The Matrix niya babae nga prisonon. Oh. Nato siya nasabtan nga dito kasabot di lang siya kabaw mo explain. Oh, nya mo to katawan siya sa mga tao niya. Kasabot biya ko Di siya ka-explain, sabog mo siya. Oh, sabog man siya. Sabog mo. Na lang siya kuan ba? Na siya gamay kuan. Gamay nga Na siya knowledge. ganang Na siya i-prove ganan na i-prove point. na point. Di siya Pero ka-explain. di siya ka kuan. Mm. Am siya nato gamay or nakasuyop sa gid siguro siya. Nga kada ba? Ang Netflix ang isa nga kanang gaan gid mo pirmi sa lida nga available ba? Mura pog TikTok gud nga di ka pabarugon. Tanawan gid kaniya pila ra gud na Netflix 500. Una. Lima na mo ka buok. Nagimo sila series nga documentary sa COVID kitong na si Bill Gates ang feature. Wala pa ko kita. Nag COVID nga series niya, ito COVID nga peak niya. Si Bill Gates kay siya gid ang main nga tao sa series niya. Ang iya kay nag-sponsor siya billion 2 billion 3 sponsor siya niya paghimo og mga vaccine kana di lang nato pang murag Moderna mo siguro ito yung sponsoran kana Moderna og Pfizer sponsor siya para research buto na naon nimo businessman ba mo invest ka nagpila ka billion nga di ka bawi so invest ka gasto paliton sa pila ka tao so duha siya nindot kayo siya humanitarian kay nitabang siya sa research ikaduha income
income generating pa jud kay siya. So igo kay to na kayo idula niya. So going back sa ako katong kana Netflix inyong connection, lolo man siguro niya mo nag-invento sa breakfast. Kisa una wa gina breakfast diretso maniud to mga tao kabantay mo sa mga Neanderthals ba na or basta ka ng mga stone man ba. Oh. Before sila makakaon, paniud to na sila mga before sila makakaon, they have to hunt. Oh. Yeah, they have to cook. So paniud to panihapon, wala pamahaw. Yeah, ngano na imbento man ang pamahaw. So na mosungog gubat oy pamahaw. Fasting gid sila pirmi kaduha sila makaon. So man nag-invento lang breakfast para ang mga meat, ang mga beef, mga chicken mas mahalin pa. Kaya arabi na kanon sa buntag ang egg, di ba kabantay mo para mas mahalin pa. So gipunan nila another one nga meal. Kunya after 1950s nga naa na mas nagkasakit na ng mga tawag maayo. Kabantay mo? So wala na may fasting. Oh, usa na honestly. But akong naibawan gyud na is Black Rock o Vanguard kanang duha nga mga pinakadako. Nga halos tanan na sila share 2% share, 10% share, 20, 50 sa tanang mga kumpanya nga dagko. Makita mo graph nga unsa ilang gipangutang nga companies, makaingon gyud nga mao din nagkupot sa tanan sa tibuok kalibutan. Ya, tanaw nako ara na masud ang One Piece. Naabot man, di ba Max ng gahilig yan? One Piece na mo. Hilig ba yung One Piece, di ba? Di ba One Piece is about government? 2 piece man hilig na mo 2 piece ka na. Tupes ka babay. Chicken joy lahi dito so. One Piece nga ba, Daddy? Ayun na. Aso mo ang upper, ang lower. Saan naguna? Ang manok o ang itlog? Itlog. Kanidog kay kini mauman. So, Naman na. unsa may gitinodan sila nami? Manok mo na ko. Manok. Ako, scientific mo to, scientific manok mo na ko na. Itlog. Hindi ka evolution. Maglalis na nila. Wala pa yung manok na may itlog. Itlog sa dinosaur. Science and religion. Di ba? Di ba? Ang saan mapagkakuha sa itlog, o goy mangitlog. Dili siya itlog sa manok noon. Pero itlog ulit na. Brown na itlog. Dili itong violet na eh. Malat. Bitaw, so, kuhan sa ta. Maguna na sa amin and let's take a break sa. Round 3? Round 3. Last round. Last round. Namo ipuno ato ganiya, wala na. Wala na. Wala. So, atong next topic is About sa katong high school mo na days or imong Best days sa best days mo life day. best moment sa high school or best moment sa life? Life lang sa. Okay, life totality. Sige, who wants to go first? Yeah, ako lang una. Okay, bago fresh pa kayo Oh, mo. fresh pa kay ba. Bata pa man jud kuno, murag napakos katunga sa akong kinabuhi. So, kanilang sa akong mga na-experience akong isulti nga na pinakagindot para nako is katong nakailan na nako ang side sa akong papa. Tungo na to ay dagan na kikog na experience bitaw na bago na mabuhat di ko nanday tungod kay nailanan ako sila okay na sila. Labi na nailanan ako na mga igagaw. Salamat kayo mga igagaw na ko na sila ginitabang, sila ginibarog na ako og kanang maguwang. Oo nya. Salamat po silang papa na mapoy ni barog og pagkapapa nako. Thankful kay kuno na kuan kanang gidawat bitaw ko nila dayon. Ay di natay kuan wa ko nila gidawat diretso kay tungod do ikaw tao biya nga mapay pag-ilaylan mo di ka mo kuan di ba? Yang nang kay pareha man kayo mo, mananaw. Di malalis. Digin malalis so katolip mo na isos pinaka nitabo no ngindot na ay pinakangindot na nitabo sa kinabuhi na nailagin ako sa side sa papa. Okay, so atong i-breakdown. Okay ra ato i-breakdown para maklaro gid. So wala may kaybaw nga naday may gagaw nga Jeff. So pag kaybaw na namo nga nay gagaw nga Jeff, murag in doubt ang uban. But ako pagkita na ko mao magina anak na ni uncle. So di na malalis. So what goods na tanan. Wala nay resistance. And pag wala nay resistance is mura ra pag suon na to, di ba? So good ra pod. Mao na tayo ha. Okay, guys. Thanks. Must to go next. Kanang mga guwang. Kinsa may mga guwang dere. Ikigyan mo gangan son? Kana murag taas-taas yun na. Kuya Prali. Kuya Prali. Usahay magnigo, usahay mo Kuya Prali. Kuya Prali na. Di ba gaw? Di ba cuz? Ka. Gaw. Kaya sakto ko ang kan.
para ako ang first nga masud sa kuno na is Padal. ang first masud sa kuno na is kato yung high school. Kay dili kayo ka maguna pag problema. Yep. Nya naagi dito lingaw dito ka makaton sa mga tinarong, binuang, binugoy. Nya di dito ako mga friends ako pag high school mga classmate ako nga until now friends yapon mi. Nga in touch yapon ba? Kana lang. Same sa ako. High school, mamo na siya ang Lukabi. Bilwi. Mamo na siya. Mamo siya yung best part. Ay, para malahi, dapat mo mulatad kag Oh. moment ngun sa may naa diha nga specific. High school sa to tuiga 1960. Pura mo na. Batch may Rizal. Yabang na. Classmate mo gun mong rinili ko. Ay, why? Kon mo na siya, prehistoric man na. Iyang raptor kay kato bumang dinosaur. Yung raptor mo pa din so. High school na, dito mo ka makakaton good. Asa ka na school guys on? Asa ka na? Saks pa ba? Grade 5 alin ko, saks. Butan pa kay ko. Di ko ka ba magbinuang. Ito nakaila, daghan ako ngailhan, mga buang-buang po. Grade 6, at kung nagkating-kating, dira na nakuan. Dira na mo gawas ang mga lingaw ba. Nya pag high school, mga ito, daghan ako nailhan, mga super cutter na may mga hand signal, mawagi ras room. Pak. Cancel na siya. Tumatik na. Kaana na, 2 hours libre, cutting ka. Ikaw na balas uban. Mga hitabua. Muadto ka ng saon na lang tekan na dito sa ubos. Karon kay wala naman. Wala na itong mga shake-shake, makananan. Bayad kag 20, ngay kag sukli 100. Ngay ato. Dito ka magkatog pamukong. So daghan kay kag ma-experience ba. Pero karon gunggungan ka, kaingon ka. Atay no, may sad no ako sa kog gabagabay. Wala, demi ko. Wala man sad kayo. Wa kayo, pero Pero gamay. Tungod lang siguro sa kanang kabaw naman mo pili pug barkada kinsa tong ubanan. Sa una kay kuyog lang kay kuyog. Di ba? Karon kay kamao na ka kanina grupo atong kuyugan kay may sakto. Pero si ayo sabi bisto kay ba. Karang hugubog apil man na siya god kay mao na makabanin mo god. Kaya na to god sige tag-inom tanawa. Uy. Tanawa. Kuyog yapon taron. Tingaw yapon. Tundok ka same as usual. Tapok karon lang ano may nagpodcast. Mao ni nindot nga tapok. Nagayo. Kay meaningful ba niya makita ba jud na to pohon. Pon makaingon. Si Papa. Di ba kay mao ra man natong storyan gipon mag-inom ta mga ngani ra mabugyapon. Ang ator mga pong kaagya tong surya may magstorya tagon si mahitabo. Oh sad nya. Kung wala sa ayan ni podcast kay lahi sa surya usay buhubo. Dili de hubog-hubog, hubo-hubo. Hubog puro le. So katora siguro ako mapansan kay lahi naman sa itong pagkaamahan ako kay lahi naman sa itong na chapter. Speaking of sunshine ninyo may go ana. Kay ba kon say sunshine ni Kuya Frally. Unsa man. Tungod lang sa to. Buang. Ay hoy. Sayo boy. Kaliman sa mga kuya ba dugi na. Blood ba. Dili day ka to mga lingaw kay ni mga kon kaya. Di mo gid sila pinigkuy nako. Masad. Pero na may pero sakit og kalami kuno. lisod mo tuling awag. Ya, kanang Dili angay ka hambog, dili angay panghambog. Di ka na murag kang makuya-kuyawan sad ba? Lingaw siya pero kuya-kuya siya. Ang face lagi. Murag. Di ako. Sige, Di ako, kuan. Diyan gyud ka. Pareho ra, murag, Ari ka dapat ko. pareho ra murag tatanan nga, ang high school may pinakalingaw, kay ug wa ko ni balhin og socks. Di mo ko makailanin nila, so nga, mao gyapon akong tapok ron. Na, kanang, mao gyud ang naapirmi ba? Og sa kuan pa lang, naapirmi nga, maoy madaganan, maoy kasaligan na ba nga murag pilde pang pamilya madugay nga na ba pagkailan mo high school kay una kontra hantod sa na amigo kontra ng amigo na barkada hantod sa ilang mga igsuon mga kaliwat na barkada apil murag na connect ra putanan ba nagkadako ang kalingaw ba Kay tanaw sa nako migo basta nakay makontra murag di ba kabantay kay inyong mga makontra kay madugay kay ninyo
kasuod. Like dili mataphaw ra inyong friendship ba. Wow. Mura mog nay band nga wa sa lain. Ana ba di ba? Kitanan, kamo tanan ikaw, Jimil, kontra ka na ako sa una. Jomar si Edgar, nan gyud. Braille. Wagid wala gid ko migo nga kanang migo lang amigo. Malito niya. Dili. Tinuod yun na nga ug na kay makontra. Murag ang inya respect ninyo mutual ba. Mao na nga ganahan ko rin siya ako gini nga miguhon kay. Abot jud mi ani nga stage eh. Gana ba. So tinuod na mga laki na nga ko. Leader dre leader lang do. Katong panahon na kay puro man init og dugo. Ana ba? Ulitaw lagi. Mga batan-on wa pa kay bawod sa mga mahitabo. Like sige dun sa una kay mas bugoy ka, dito murag mas kuan mo ka, kanang murag mas respetaron ka ba? Oo. Tinuod, Kanang Sa una ina na gid sa. mahog magag ikaw kuan ni siya, alpha male ni siya. Ana ba kay kuan ni siya kanang sukol. May gani na usab na siya kay ang mga high school karon murag amigo mo sila tanan. Kuan mga scholar puro Pero Magdungan mag make up karon. Duwan sa makeup. pero Sa kuan sa una na kontra gid na filmi gani ang 4th year ug 3rd year, di ba? mo na amo sa una. Kontra gid na filmi sa una. Kay first year, second year, mga bata man. Mo, okay na eh. Lingaw-lingaw ra, kay ilar tanan. Third year, fourth year, puro na kontra. nako share ng story. Second year ko na kontra nga fourth year. Kunya mo to makaingon ko nga ako mga kuyo pag second year is mga pusi. Mo to wala gid kumukuyo gana nila. Di mo masukol. Nya ako ra isa ba. Classmate Mardel. Yan naman nga manghodi kang Mardel. Ano ba? Ako na ba gidumtan? Kanang pirmi gid ko madumtan no, inga na nung ako labot ba. Sukol ko. Ano ko, tubag-tubag ko nga. Kami may ako na diri basketan nga no mo kuan mo. O mo respeto na mo yan ba nga. Kami dapat mo respetar mo na mo kay fourth year me. Ano ko na din na sa year. Tubag-tubag ko ba. Dool ko niya asong bagay dito niya. May maestra ba way kuan ba kay hapon naman to klase. Pero pag after po dato nagamigo ra pud mi. Like magkita mi sa krusada magtagad ra pud mi. So ang respect niya nakuha. Ang respect nako nakuha niya. Respect pud niya nakuha nako. Ano ba? So normal gyud na sa laki no makita tag kontra. Naagi ang respect ba? Kaysa kanang parang yung gingon ninyo ron nga ang mga high school ron wala na yung mag-away, friends sila tanan. Tanam ako sa kakuyawan na magdako sad sila nga wala sila lifetime friends. Mao say nakakuyaw ba? Wala sila kasuway isod nga kagi. Ana ba? Wa sila kay bawo kinsa daganan og magkalisod ba? Wa sila kay bawo unsay mga mahitabo og more na pud nilang tapok kay wa sila kay agig mga anak pud nga hitabo. Okay, sa una maglagot or natay kontra. I-confront mo na to. Storyaon na to. Atay karon magpadungog-dungog mo sa Facebook. Sa una na to. Storyaon ko dimta storya so bagay karon moto ra sa post sa Facebook i-angry. I-angry mo post wala lagot ko na niya, di ko na i-angry. Magpadungog-dungog ra mas Facebook ron. Sa another thing ba? Before tambal ka na ba? Threads. Kasuway mo threads? Wala. Instagram? Piga. 3 days ago lang ko. Ang mga babae dito bahigala lagi. Threads. Na may daghan gid. Kana ubuhubo na ni. O di padungson. Pero mangitag fuck buddy. Mga nga na ba? Di, kay Dito kuan man mag-post na gid ba? mura magkuan ang threads, mura siya o Insta nga gihimo Twitter ba. Lagi. Ano ba? Twitter version. Pilayo. Mas kinagkuan kay makita man siya sa Facebook kanang mas kinagkuan kay threads. Namsay mga pero amo ko gamit. Nasya kanang murag mga post nga gikan sa threads ba. Na dito nga kani mo ni ilang ganahan nga magpakita daw sila ng anak. Daghan gingan na eh. Kay gisuyan ako bang mingaw naman ang Facebook aside sa kanang dili na kita ang mga edad na turon mga nasa 30 dapit kay dili na kayo mag-Facebook. Ako gipangita nganong daghan kayo manggawa sa threads pero mi pagtanaw ako dito na mga batanon dito nga mga Na dito mga higal kayo, masig pangitag ka gym body, mangitag back body, mga ano ba? Grabehan yung panahon ron eh. Yung mga laki dito mga ukaw kay tanan. Oo. Naapod kay puro pud batanon, init pug dugo ba. So anyway, off topic back na sa back na sa Jay Kamil. Sa ako apod high school pod kay mo sa murag foundation sa unsay murag development sa imong self ba. Kay dito nimo makita imong characteristics ba, karakter nimo dire ba kahaom or dito ba kahaom. So makita sa nimo imong self sa imong mga kuyog Sa imong tapok. Like sila tugtan, ikaw di mo reklamo mo ka sila lagi tugtan ako di. Malingor sa kanang Atay pa dungog-dungog manay mga amil. wala ba yung panahon kaingon suka nga saktor gyud nga ni kuyo ko da ana ba. Kay ma-cherish gyud mo yung pag-uban nila ba. Sila tugtan ako di. Ikaw gikuyog na ganit ka sa mua para mananghid mama wa gid ko subti.
Depende na sa pagkaklase sa imong anak. Pero pag ingon nimo nga duro ko ilalot ma. Nya asan mo ko? Sugta na. Sugot lang. Depende mo unsa imong alibay ba? Depende kung unsa ka klase Di. pod nga pagka-anak. Na- Na igabot sinya hugas ka plato, limpyo ka. Sugtan jud dito. Ato de pagabot ako buhat gani ko assignment din na to. Pag-abot Kasi nimo ni katura pod. pag-abot ito buhat assignment para mo simong kog galingon. Kana mo buhat ka para sa Para sa tanan. tanan ba? Wa may hugason, manghugas ko may hugason. Mangita kag kuan Kalat-kalat kag imo. supply demand ba? Mangita kag Hindi ramdam ni hugasan balik. Kanang plato at least makaingong mama ba? Gihana na gid. Manglap ka sa salingan ba? Wala mo mo giugasan mo limpyo. Di ba bitaw style man na namo sa una pa. Ako sayo ko nakatuna na nga. Magpagod shot lagi. Pagod shot ba o? Before mga kuan, pagod shot. After pa jud pagod shot, bagyod. Sharog di ka sugtan sa sunod. Basta ang nakapayat man guna na og mga kagwarta kana mura na sila kay ang kwarta is importante biya. Ang parents ginato mana biya nga lisod ni ko ang kwarta. So ano mga kwarta. Pro survive ra man ta sa na 2020. Oh. Magtigom ta tagadlaw murag G or 15 niya inom na to weekend di ba? Sa una. Ang snack pag Lunes hangtod Bernes tigumon kay pro pampalit og lapad tanduoy. Para nay matigom ba, nay Karon murag dili na mo survive 20 kami. Sa panahon nilang 39 bin magkape, milk tea. Patay ang 20. Ay, estudyante, di nakabot eskwelahan na Logbaw. Katinom Plite na lang lang sa batong sikul 15. Niadto kag bandayan nga si Quintar yung bata. Pero kuan ba kanay nga na ba nga ang mga kabantay mo sa mga bata karon kasagaran kay hundreds ng bound, yung bata pa. Sus, kita makabound sa una, di ba? Pliti rin na. Di, kay lahi man pod ang expenses pod sa atong panahon. Pero bisan pa, Mas barato kanang mo ang, po tugod. ang imong pamliti ra Dagan nga. sila extra karon. Oh, extra ba, daghan extra ba. na, Oh. no? Like, if ang ila ron tang budget for kaon is 100, gaan 200. Ano ba? Pero base ng mga katuro po rich kid ako mga nadunggan, ang mga bata pod nga nasa neighborhoods. Kasi sa mga rich kids na kung sala available mao ra makita kun nga murag maka afford tagamay karon murag og makuha na ma-label na mga kag pobre ka og di juga ka kuha na. Mao ka mediocre lang nga kan. Kuha na siya commoner ni. Yung mga Starbucks ang uban nga ikaw don macchiato ra. Pro kape ra gud. Kape stick. Mo kape stick. Kung Kasi kuha na isa pa na sa Logbaw. Dili Masay na- supa. Gamay na sige gastuhan sa. dili na siya practical. Kira gid kaon. Mao gani. Wa man gud nang milk tea. Wa man na sa atong panahon. Walay load. Wala kayo yung mga burgeran sa una. Wala kayo, ganihit kayo, pangitaunon kayo. Di ka kailangan magtigo para palit og phone. Mao gani. Karon kadalingi nimo. Kailangan mo tigom gyapon na to eh. Karon kay mo May compete 5 bang oras sa nas Sa computer. inaan nila. May 5 eh. 15 ra pod. Kompiteran sa Unsa kan nitopia ka kay bechingko. Na pagsugod. pagsugod din. Pagsugod. Pinakauna. Pagsugod. Ano ginabaratuhan? Pinakauna. Sa una, bounce kwinta. Ya, gamay raman. Wow, 100 akong kwaon sa takas ng mama. Pero kwinta ra ko ipakita. Wow, na budget 2 hours. Lahi ang 100 lahi pod ang kwenta. Wala, isa to. Okay, pakita 100 ko. Mao garo nang gaba-gaba ni mo ron. Wala. Apa ko bisa wait. Awa pa dai. Wa kayo. Wala pa. Mag-acknowledge. Kita pa wala ka share. ako. Ikaw. Kasa. Ang best or happiest moments sa ko life kay actually college days kay ma-balance na ako ang life sa kong kiat, lag, eskwela, priorities. Eskwela ko, magtuon ko sa school, sayo ko madto, dagko ko grades. Ika weekend, Friday lang, mag-party ko, mag-host ko mga party, lag, or diri sa balay. Dili, good, i-balance gina ko siya, weekend sa gikong lag. So, ako mga barkada dito, sa eskwelahan, ako mga barkada sa Itrion, kita ninyo, kapituran, makaspend time gid ko ninyo, kung na birthday, na ilag, na inom. Makaadto jud ko kay kibaw naman ko nga ang akong eskwela kay di maalaot kay kanang mabalance na ako ba kanang makasakto, makaunaw na ako sakto di lingaw siya kay kanang wala pa responsibilities. Mao gina kanang di ka ma-restrict sa imong lihok. College days pod kana maka dagan college days kay alpha man ta sa eskwelahan, officer pa gid ta. Daming above. Madami above dagan kaka mga chicks, pero stick to one bito guys. Stick to one. 6 to 100. Ayun, Chicks to one. Chicks to one.
So, mawala to ako Lingaw gyud ang college days na ko kay balance ako ay trio sa eskwela niya, barkada sa eskwela nag-party. Diba murag sa inyo kailan murag usama ko sa pinakagrabe yung party. Sukad sa una tud karon no. Ana, balance lang. Ikaw ang nagdana kog party una sa Cebu. Ang ikya nagdanom galko. Ako nagdani yung party. Kana ko party boy biya ko gid ko. Karon kay dili na kayo kay ano baby. Once a day lang. Once a week lang. What's a day? Pag college, dagan mo kay baby. Wala, kaya rin. Dili mo to baby ka matutoy. Magpatutoy mo. Baby, oy! Enjoy, kita ka ni joke ni iba ka joke. Igdako ni mo. Unsa sa una kayo mag-party mo ka lang maklap. Club og diri sa balay. Lahi ito yung gidanaw na party. Birthday party lagi ito. Bata pa yun. Patay. Party sa narok. Party sa duwa. Kaya mga duwa na to sa una eh. Mingaw sa ito, no? Like, unsa nga duwa ato? Rocks mo eh. Rocks akong lingaw sa Natapok kita to man. Kay amo ko kadua classic. Ako rin pare ito na ito. Natapok man gud atong rocks. Pandemic man sa guto. Oo. Cellphone Ragnarok. lang. Online, unsa to X? Napil biya ka to budget ra. X-Gen? Rocks. Ragnarok next gen. So ako, unsa ni nga lingaw, like fun or happy? Kay na may ma-distinguish man akong doon, namang ko duha ka moment. Ando yan, so una, fun. High school, because kani, nailan ako sila mga kauban nga kanang makaget sa imong mga binuang mi daw. O nya. Kay bawo sa gid ka nga safe ang mga binuang nila kana di ka magduha-duha sa ilang mga binuang ba kay bawo ka nga nay limit. So ana ba. And at the same time daghan ko gibuhat atong murag pag high school high school walay weekends nga way gibuhat. Like pwede pa ko mudog basket sa silingin karon di naman ko ganahan mudog basket kay basikhan niya ta kaysa di ta ka trabaho murag ana ba. Lisod na ba kay na may responsibilities di ba? Kaysa katong wala pa sa una responsibilities pwede pa ta makiat sugon sab mapiang pa ta. Kay wa man tay silduonon wa man nag-isip. Wala pa'y bayranan. Wa pa'y bayranan ana di ba? Ya. Mao to ang fun nga moments kay daghan paggalaw. Ang happy is college na kay makakuyog na kog lag sa akong mga maguwang nya murag nga ako bitawng barkada nga usa lang unta sila napunan. Barkada Martin, barkada ni Mardel, mga barkada pa Mark Deb. Ana, so murag na times 4 akong na-amplify akong mga amigo. Same group pa dyan. Oo, na same group. Aside sa makakuyog ko nila, pwede ba dyan tapoko ng tanan? Mao ni kani. Si Binson, kinsay barkada gini mo si Mark Deb, si Martin. Si Mark Deb. Mark Deb yun. Per generation man ikot. Per generation mo. So, inga na ba mo na mo to happy ko ato kay ang mga tao na mga kwarta, mga laag na katong akong gingon sa episode 10, episode basta kami nila ram nga maong happy siya kay in between na siya sa magkakiat pa ta nga watay responsibility while na natay kwarta gamay. So pwede na ta mag out of town ganun mga ana ba. Kay akong ways of ko na to, makakwarta ko to is nampoy sayaw, katong MDDC ta or katong mag manayaw mig mga baryo-baryo. And kuan katong ginagmay nga pusta sa duta na pa man to. So mo to na ipang date. So nagid tanan murag free pa kay ba? So man na usas na miss na tong tanan, wa man siguro wa na kami sa freedom so na di ba. So mao lang to akong duha ka happy memory, high school ug college but lahi naman ang classes happiness ron god. Like simple nga makapalit kag lamisa or bangko sa imong computer malipay naman ka. Mga na ba or kanang matapok, kita niya matapok karon. Lipay naman kay ko kaning ngani. Mo bitaw sa akong birthday. Young adult ba? Young Nga na adult. ba? Mo bitaw sa akong birthday akong ganahan, balag way hikay basta Birthday matapok. happy birthday. Happy birthday! Happy! Lipay gid ko nga matapok to ba nga na ba? Bisag na yuban ma-miss out. Okay ra kay naman sila reason, good reason man sila. So, nice one. Thank you guys. Frally. Okay? Ganzon. Martin. Alot. Jim Fly. Trek. Jeff. Okay, nice one. And again, sa ganahan mo guest sa Milk and One podcast, PM me og karang ganahan nga mo butang silang logo diri sa ubos, PM me or si Jeff or upungan ng podcast. Bye.